Panakag mo, di mo ko makakuha ganyan. Bagat na lang niya akong kamot og lapalapad, di ko abot ko ganyan. Punta na ko. Saan yung lugar, Adre? San Antonio. Ha? San Antonio? Apa mong gagikan? Sauma? Butang sa kami. Pwede may istorya sa mo kadiyot, Kol? Oh. Ha? Imo ning iro? Oh. Layo-layo pa nagikan? Laro sa baba mga isang kilometro. Isa kilometro gikan dire. Imo ra nang gibaktas. Oh. Nagkuhan po dyo kay Ha? sakit meron ang sama diri. Aw na po kay sama diha. Asa man nagikan imong samad? Nung sa man na? Natibas paglampas na ako. Aw natigbasan paglampas nimo. Dako na nga samad. Ano? Ay dako po day. Moro na imong panginabuhi, Kol. Manakahay man kog lubi. Aw manakahay kag lubi. Umpo pero ano muna lagi. Ha? Ano muna yung taon nga kuan kay daghan kog estudyante 5 ka buok. Aw lima ka buok imong estudyante. Oo. Unsa may trabaho pud sa imong asawa, Kol? Tabang sa uma. Tabang na sa imong asawa. Mga gulay garon. Unsa man na malansones na? Oo. Ang kanang isa durian. Durian na rambutan din. Aw imo nang ibaligya. Oo. Pila rong pihalin na. Papagto kay balo kay tag 20 ra ang kilo. Aw tag 20 ang kilo karon sa lansones. Oo. Kanya ang kanang durian, Kol, pila rong kuha sa imong anak? Tag 35 ang kilo. Tag Kung di na ara sa kuan pero amo i-deliver dito na kuha nila 40. 40 ang kilo sa durian kung kamoy mo deliver. Oo. Manakagyapon dito globe kay kulang man mi sa pagkaon. Pila mang punuan pud sa lubi karon, Kol. So diri tagot sa diri pero dito sa balang-balang. Ingon ani kalagyo tagutso. Oo. Sus dati kataas aning. Yeah, dito tag gis pero libre na siya. Kuan pan ang isna. Pwede ko makapamaraig sa imo da, Kol. Mga og lansones be. Ah, Kita gutom man jud ko, Kol. ano di pang photo siya? Ano kakao? Sa gamay ra, Kol. Ne? Apa man jud may pamahaw, Kol? Ako gani wala pud ko nagpamahog kuan kay nagsayo mo ko ganina. Ah, wala po kay pamahaw? Igura ko nang ngapi. Napustas naman niya naman. Pangitag smooth ni mo da, sir. Ah, kanina, bisag gamay lang, Kol. Bisag gamay ra. Kay marag na. Gawan ra bahan mo sa kuan sa rambutan. Ay, salamat kay. Di mangita tag sulupin. Salamat kay Nicola, Kol. Kay Nadyo kay maayo. daghan man ni. Kol, nadyo kay maayong kasing-kasing, Kol ba, Kol? Uy, Ha? kung Makapakaon jud kas taong walang-wala, Kol ba? kung sa kuan lang sir ako manghatagong jud ko magpakaon manggani tayong taon sa mga wala. Kanira, Kol, sakto ron eh. Okay ra. Okay mi, Kol. Kaonon raman pud ni sa kabataan ni nigabot. Mao? Aw, di ka ni imo, di pa ni mo ibaligya. Ang mabilin ibaligya sa akong asawa pero go alaaw. Wala, bali imo ra pud ning ipangatag. Pagkaon ra pud ni sa kabataan. Grabe nimo ka maayo nga tawo, Kol ba? Kay di pud ta makig sinapta na sa mga silingan ni mga ayo. Maluoy man pud. Maluoy pud ka. Oo. Ang isa mo lang sunis ko, dagko ra babuyag. Oh, daghan na ako na nakapunuan. Ito. Ito na kapunuan. Oh. Pero naka-harvest-harvest ni juga og kandiya, bulto-bulto na kag Wala, menos nagbunga. Ang katunong dito sa Pikas. unya karon ko lain pa ato akol. Ug walay magpasakag lubi. Dahil ako sa akong garden. Ya bagas mong garden. Maghinlo-hinlo. Maginahimlo sa mong garden. Oh. Nagtabilid jud ko sa imong kabutan, Kol ba? Mura man yun na atong pakit. Moro na gingon kul nga ug nay tawo nga gigutom ato jud pakanon, di ba? Oo. No, ang binuura may balo. Ang giuhaw ato kung painyo. Kana may mayo. Ang mangayo atong tagaan. Kana ang believe. Unsa kay ngalan mo, Kol? Ang ngalan sa barangay gud sa Lagbok na ako gud. Oo. Tinuod na akong pangalan, Bernabe. Bernabe. Oo. Unsa Bernabe apelyido? Buka. Buka. Oo. Hey, Kol. Salamat kay Kol ha. Oh. Sa inyo ka. Kani. Ha? Kani, kani. Sige ka na. Gamay ra ko.
Sa imong kamayo kol, na jud tay balik no. Uy, Oh. Ha? na. Naman. Ha? Dahan kayo, salamat sir. Uy. Ang mayong tao kol, na jud ay balik sa Ginoo. Mo na gingon kol, kung muhatag may kagamay, takubras ka. Panalangin na sa inyo sir, mo balik di hapon sa Ginoo ray maghatag sa inyo panalangin. Salamat sa Ginoo ko lang. Ha, jud. Basta importante. Panakad, Lord, di mo ko makakuha ganyan. Sa mo po panarakan. Baga na lang na akong kamot og lapalapad di ko ka abot ko ganyan. Mo na gingon ko ko. Muhatag man ka sa atong isig ka tawo. Magpakaon ka sa atong isig ka tawo. Nay di mo abot nga panalangin gikan sa Ginoo. Naman gud ang inyong kasintasan sir. Sige ra. Ang importante diya ako na makahatag ka sa tao nga pareha sa akong sitwasyon sa una. At balikol, ngun ani po akong sitwasyon sa una. Nakaglubi. Salamat kayo sir sa mga tabang ninyo. Ay, sa Ginoo ko tayo nagpasalamat ko la. Ay, sa tanang yun na ako, yung kamot ko dito pinaalit ng yan. Mga tol? Dagan kayo, salamat sa inyong kabuutan, sir. Sige ra kol. Salamat kung gusto Ginoo kanunay ha. Ang Ginoo na yung maghahatag sa inyong panalangin. At wajud ko nagdahom kol na kailangan mo ganun mo kol. Kami kol. Pagdaan ng diri Ayaw na! Ayaw na kol, may na lang na ibaligyan mo ha. ipahinog nimo ba? Sige na, may na lang na ibaligyan mo. Duwang man at mahinugan. Sige ra. May na lang na ibaligyan mo, makaduwag-duwag yung puso mo sa food, ha? Salamat kayo, sir. Sige ra. Salamat ka. Una sa Raitas Ancol. Kaya tanan na to mga blessing na nadawat aning ibabaw sa kalibutan. Sa Ginoo mo yung nagikan, di ba? Hangay ko ito magpasalamat sa Ginoo. Kaliwala sa atong kalisod, sa atong naagian, sa atong kinabuhi. Dili na kita magpakawala o ampo sa kaitastan. Ha? Kay malay mo kol, sa imo wala ang swerte. Pero moabot sa panahon kol, sa imong mga anak ang naang swerte. Di ba? Anak ba? Basta, Tapos rin po sa Ginoo. Nilambo ko dahil inyong pagtabang sa mga kabos. salamat sa Ginoo ko Sa lang. Ginoo. Sige ra. Amping kanunay ko lang. Nga kol, dili na ko magdugay ha. Salamat kayo ni mong kuha na. Rambutan ko sa mga Kayo, sulis. sir. Dako kayong tabang ba? Sige. Kol. Salamat kayo. Amping ka kanunay ha. Sir. Sige kol. Ngalan sa imong. Sige ra eh. Basta ang importante kol, ang Ginoo ko rin ay balo ko lang. Sir. Sige. Amping ka kanunay kol. Bukat pa man ani day. Sige, likod sir. Magtungkod na ng gamit yan eh. No? Sa kitawid sa mat. Sige kol, mauro ka ko lang. Salamat kayo, sir. Sige, amping ka kanunay ko lang. Okay. Sige.